Guys, lain na pud nga storya nga tuang sigutan karon. Wow. So matag-upload nato alang sa mga baguhan atong channel guys, mga storya kini nga adunay mga moral lesson sa kinabuhi. So almost 100 plus na ang atong mga sambingay o mga storya nga daghan ka makatunan. So if you have time guys, paki-visit lang sa atong mga storya, nagkalailain nga mga istorya Bisaya kayo itong mga istorya guys. So karon, lain na usab nga content sa atong istorya sambingay sa Kristohanon guys, about sa tawo nga nanghatag og kanang gospel tracts. Okay? So about sa evangelism ni guys, ang lesson nga atong makutlon is about evangelism. Dunay usa ka tawo nga sulod sa 40 ka tuig siya na asya sa street corner diya sa karsada ba. Mag-atang siya, manghatag siya mga basahon o kanang gospel tract, mga basahon siya nga adunay about sa kaluwasan. Now, sulod sa 40 ka tuig ginabuhat niya ang maong pagpanghatag. Kada adlaw naa siya dito, no, naa siya time gyud nga adto siya anang corner nag-poste para mag-atang sa mga taong mangagi hatagan niya og tracts. Now, sulod sa 40 ka tuig, na-realize niya nga murag wala may epekto. Nakita niya nga murag magwala epekto ang iyang pagpanghatag. Murag nakita niya sa mga tao nga murag baliwala ra ang iyang paghago, ang pulong sa Ginoo, ang gospel tracts nga iyang ihatag. So, decide siya nga mo-stop na lang kay na-discourage siya nga wala gi bunga nga yang nakita sa iyang paghago sulod sa 40 ka tuig. So, ni-stop siya, yang giundangan tong pagtambay dito sa mong corner. Wala na siya naghimo sa pag-evangelism, wala na siya naghimo sa paghatag sa gospel tracts. So, nakabisita siya, abtan og mga 10 ka tuig, sulod sa 40 man niya gihimo, humani ana milabay ang 10 ka tuig, nibalik siya sa corner nga diin siya nagposti guys. So pagbalik na sa corner, tingala siya nga aduna nay lain nga nagposti dito nga nanghatag pug tracts. Nanghatag pug tracts nga pareho sa iyang gibuhat sa una ngatong iyang gibiyaan. So giduol niya dito, unsa gitagaan siya tracts. Kay nagtuo tong naghatag nga dili pa siya Kristohanon, so gitagaan siya tracts. Karon nidawat siya og ipangutanan niya tong gahatag. Niin siya nga giunsa man nimo pag anhi dinhi og kani nga corner, nganong dinhi man gyud kaani nga corner nagpanghatag og tracts. So niyon tong maong nanghatag og tracts nga abi nimo sir, pulo na katuig ang milabay, wala na ko kakita sa maong tawo dinhi. Sa una, dunay magpusti dinhi nga tawo nga nanghatag og tracts. Usapos nahatagan og tracts. So, karon nahimo na kong pastor, munang nibalik ko ani nga corner kay katong tawo nga naghatag ng og tracts, siya ang gigamit sa Ginoo para makabalo ko sa kaluwasan kadawat ko ni Kristo. So, moto nga yun siya nga ambot lamang dagway, wala ko kabalog asa na pulo na katuig milibay, wala na yung kakita atong tawanang naghatag og tracts nga nibalik dinhi sa mga corner. Busa kay usamang ko sa nakabaton sa kaluwasan pinagi niya, munang ako mo'y nitiwas na ako ron sa iyang poste. So nitulo ang luha sa gihatagan ug giingnan niya tong gahatag nga abi nimo brad, ako tong gahatag nimo. Na-discourage ko kay wala ko nakita nga kausaban o kabaguhan sa mga tao nga akong gihatagan. Pero na-realize na ako sama sa imong gisulti karon nga dun na di ay power ang akong gihatag, aduna day gahom ang pulong nga akong nahatag. Kay ikaw nahimo day kang usa ka pastor, nahimo day kang usa ka alagad. So nasyak tong naghatag, ikaw di ito. So guys, nahimo nga nabalik ang iyang kalig-on kadasig nga musangyaw sa diyang na-realize niya nga aduna di ay bunga ang iyang panghatag sa tracts. No, although tracts ra to, na-realize niya nga aduna di bunga ang iyang kahago. So guys, di nilang tamo kutob sa maong sambingay.
actually aduna tay dakong lesson sa kinabuhi na labi na gyud sa mga kanunay nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, no, nag-evangelize, no, sa atong pamilya. Tunay mga ang lesson nga makuha nato ni dapat dili ta ma-discourage sa pag-share sa pulong sa Ginoo, especially sa atong mga minahal sa kinabuhi, no. Dunay mga Kristiyanon karon nga ma-discourage sila sa ilang nakita kay sa ilang pamilya walay kabag-uhan, no, bisa unsaon nila share sa pulong sa Ginoo, wala sila nakita nga kausaban. So mostly mao kanay nakapa-discourage karon sa mga Kristiyanon tungod sa ilang nakita nga walay epekto ang ilang pag-share sa pulong sa Ginoo. Pero guys, kani maong sambingay nagpahinomdom ni nato nga dili nimo ma-underestimate ang lesson nato, laing makuha ang lesson ni dili nimo ma-underestimate ang pulong sa Ginoo. Ang kabag-uhan dili na atong trabaho na sa Ginoo. Ang atuang trabaho mao ang pag-share sa pulong sa Ginoo, mao ang paggamit para ma-spread ang pulong sa Ginoo. So ang atong task mao ra gud ang pag-spread, pag-evangelize, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pero ang trabaho niya na para sa kabaguhan sa tawo mao ang atong Ginoo nga gialagaran. Okay? So sama sa mong sambingay, wala sa ma-expect nga sulod sa 40 ka tuig niyang hago doon na day usa ka tawo nga nahimo pag yung alagad, nahimo pag yung pastor. Okay? Di ba? So dili nimo ma-underestimate kay although tracks ra to yara tong gipangbasa, pero ang Ginoo mo na nimuhat sa iyang nabasa. Di ba? So dunay daghang mga testimony sa kinabuhi nga wala ra sila sang yawi, no, na ihatagan na sila tracks pero nahimo silang mga alagad sa Ginoo, nahimo silang nabag-o ilang kinabuhi. Abi nimo guys, ang pulong sa Ginoo mo guni makabagos tao. Dili ang atong sikta, dili ang atong pundok ang makabagos tong kinabuhi. Kay bisan pag pila ka libo ang imong pundok nga giapilan, pila pa ka religion ang imong lukso-luksuan. Basta dili pulong sa Ginoo ang mo penetrate sa atong kasing-kasing, lisod ta mabago sa atong kinabuhi. But praise God, kining pulong sa Ginoo dili nato ma-underestimate kay aduna ni power. Now, based in my testimony guys, ako ning i-share sa inyo before ko nag-start sa ministry diri sa area nga gi-assign ko sa Ginoo, dunay usa ka balay nga dito ko nag-abot sa ilaha. Then katong anak sa tagya sa balay, during kay naman mi Bible study, mag-Bible study mi, dili gud to siya mo-appeal, mulikay-likay gud siya. Pero kay naaman ang Bible study sa ilalom sa ilang balay, dos andana sa ilang balay, naa siya sa ibabaw, ang iyang testimony, muuna siya kaon, dayong mo adto sa ibabaw, kay dili siya ganang mamati sa Bible study, kay kada gabi naman gimi Bible study, kay dito ko nag-abot sa akong panimalay. And ang nahitabo guys, samtang nag-Bible study mi, nag-share ko sa pulong sa Ginoo, bisag naglikay sa namo di siya mapakita, pero namati ra dai siya sa taas, makabati ra gyud sa pulong sa Ginoo dito sa taas. And ang nahitabo, ilakto nato pagka-istorya, as of now nahimo na siyang alagad sa Ginoo, nahimo na siyang pastor. O ayang testimony mao ni nga naglikay siya pero madunggan lang gyapon niya daw ang pulong sa diyang na Bible study ko, nag-share sa pulong sa Ginoo. So praise God, kauban na meron as a servant of God na master bud siya, daghan na pong katawhan ang nasiran sa pulong sa Ginoo. So inana ang kagamhanan sa pulong sa Ginoo. Dunay mga tao nga nakita nimo nga murag dili sila manalinghog, wala sila tagad, mulikay sila sa pulong sa Ginoo. Pero sa akong na-experience nga naglikay siya niadto sa taas, pero nabatian na niya ang pulong. No bisag dili siya interesado nga muduol namo, pero nakabati sa dito sa taas sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mo na nimot sa ginabuhi. O giluwas siya o gigamit pag yung pastor alagad sa Ginoo. So guys, ayaw ka discourage sa imong pamilya kung doon na kay pamilya nga wala nang alagad sa Ginoo. Share sa pulong sa Ginoo. Then ayaw ka discourage kung mag-share ka sa pulong sa Ginoo nga dili sila manalinghog nimo. Ayaw ka diskurahe, ayaw ka luya nga wala ka paminawa. Kay katong mga pulong nga ilang nadungog, mautoy manimuhat sa ilang kinabuhi. Now, dili nato hukman ang tao sa diha nga point nga wala siya namati, wala siya nalinghog. Dili ta maka-judge diha kay dunay mga tao nga
Bisan tuog tan-aw nimo nga wala na nalinghog, wala sila nagpakabana, pero ang ilang nadunggan ug nabasa manimuhat di ay ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Now, ina kaning maong sambingay nagpahinumdum nato nga dapat dili ta maniskaris sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Kung duna tay kahigayunan, matud pas ni Apostol Pablo nga in season and in out of season, no, magasangyaw kita sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mao gini ang makabag-o sa mga tao. Usa ko sa gibag-o sa pulong sa Ginoo. Dili ang religion nga akong giapilan karon mao nakabag-o sa Ginoo, but only the word of God nga akong nadungog ug nadawat ang Dios may gabag-o sa akong kinabuhi. Dili paulahi ang tanan kung ang tao mamati as pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo dunay gahom nga muusog o muhatag og kabag-uhan sa kinabuhi sa tao. So guys, dili na ta kutob sa ato ang sambingay puli nga nakahatag kita mga daghang lesson sa kinabuhi. Ayaw ka discourage guys. Itugyan sa Ginoo kung duna kay gisiran sa pulong sa Ginoo nga nakita nimo nga wala sila ay positibo nga response. Daw sa luyo na nga bahin. Doon na right timing. Doon na right time sa Ginoo. Nga sila luason sa Ginoo, sila gamiton sa Ginoo. God bless guys. Glory to God. Kita-kita na punta sa next na po natong mga sambingay. Kung bago pa kaninga channel, ayaw kalimot guys sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga sambingay, mas storya nga daghan ka makatunan. Okay, so glory to God. Iyang tanang dugimaya.